Malay payong gisaulog sa mga Sugboano ng Easter Sunday sa mga kalihukan sa simbahan nga gipangunayan sa Arsobispo sa Subo. Sa Talisay City, gidagsa ang beach resort o pato kaayo, ilabi na ang lechon. Niyang report ni Nico Sereno. Alas 4 sa kadlawon kagahapon gihimo ang prosesyon sa mga imahen para sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa grounds na sa katedral na hitabo ang sugat o pagpang-abot sa imahen sa nabanhawng Hesus ug Birheng Maria. Dito sa gihimo ang hamubo apan solemne nga presentasyon paghandom niining dakong kapiestahan sa simbahang Katoliko. Lakip sa misaksi si Arsobispo sa Subo, Jose Palma. Humani ini, gihimo ang Easter Mass sa katedral nga nagsugwak sa mga tawo nga nanambong. Sayang wali, gidasig sa Arsobispo nga isalig sa kahitasan ang mga giatubang nga hagit ug suliran. Dapat na sa Jesus, pero kita padayon nga mag-atubang dahil laing mga pagsulay, dahil laing mga problema. Pero unta ang kusog, ang paglawon, gikan sa nabanaw nga Jesus. Samtang naanda na sa kadaghanan nga mga ligo ug dagat matag Easter Sunday, ang Larawan Beach sa Talisay City napuno sa mga tao nga nangitag pampabugnaw taliwa sa grabing kainit. Maayo kuno didto, libre ra sa tanan. Nagloto ko bihon, sir. Bihon na humba. Para minus gasto, di na mao. Pinobre lang gud. Basta makaselebrate lang sa ato ang naandan ba. Doon naman sa din, affordable na kayo ang pamasahe ba. Then, ang importante yung mga bata lang malingaw. Pero karon na jud ko naligo, pero kadadlaw ko magarian. Pero nito jud diri. Kay taga-Talisay ra man sa. Samtang labihan kataasab sa pila sa mga mamalitay ug lechon. Nga tungod sa kadaghan sa mga tao, nag-distribute na lang daan og priority number ug order slip sa usa ka tindahan. Tag 900 pesos ang kilo sa lechon, mas barato kung ulo ang paliton nga tag 500 pesos. Lami jud siya sir basta Talisay. Kuan map ka nang basta ingon aron naanad gyud mo ani kadaghan mag-andam na lang gyud daan. Oh, mag-andam na daan sir. Kay daga man jud tao. Pila ka bukid nga andam karon? Ang order naman sir daghan na ang tagod namo 7 ra. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.